lang hilin eh. Yan ako ko'y dinumugan. Kaduhang gabi eh. Duha ka kaldero. O, sa kaldero mako. O, sa kahangda ko. Hello, good morning. Maayong buntag sa tanan. Sunday morning, manamig din. Hindi pang prepare para sa aming tapok. Kaya naluto na mo yung saging, dinumugan o saging hilaw, saging hinog. Ano yung prepararon kaya ang taga-bukid ko no, murarga nag-city. Salamat Ginoo. Salamat ng dadunjud. Dadunjud among katapok-tapokan. Salamat po. Dabang makagahon. Dakan ka buok. Ihap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, pinagulhan niya, 24, 25, 26, 27, suman pa more. Sa kakalirong mako nga hilaw nga saging, pares kung hilaw nga di apoy hinog. Apilan ko naghinog kay daghan wa mapas og suman. Ugangan pa jud na sa kalirong hinog. 5 minutes later. Sayod man mo no, nga naay gamay nga kanang dipikto o dako nga dipikto sa atong kanang clan Bertudaso, Tanyos Bertudaso, kanang kaniha sa upat na magtugod na program, dihay gamay nga kanang istorya ni sa atong chairman sa kanang reunion nga nagsit o sunod nga natapos nato. Pero ang tanaw lisod pag-request salay sa uban nga mga suon kay tungod kay ang napo kasugo sa Ginoo naghatag nato primero tahoron nimo Dios labaw sa tanan. Di mo gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagkasipala dahil katulong unsa may nasugo kay bawo mo. Ang katulong mo ito pagsimba sa agawan Domingo. Ang ikaupat, tahoron ninyo ang ginikanan. Inyo ba nang gimo? Inyo ba nang gimo sa inyo mga ginikanan nga tahoron na to? Atong inahan. Naanas Bible, atong nagbasahon na, atong nabasa. Mataas ang atong kinabuhi kung mutahod ka sa atong mga ginikanan, amahan at inahan. Pagkakas kalibutan. Ang unang nga, ang ikalima, usaman, dili ka magpatay, di ka mangapaw, di ka mamaktak, di ka masina, di ka kanang maibog sa butang sa imong sikataw. Muna na itabo sa atong mga kaliwatan. Sa tuwa mo tabong karon. Parang kana istorya na wa katong amtang po. Di jud na pwede yung kay kami as mga anak mga po may model sa anong mga anak. So kami dili mo respeto ni Diyos. So di na may makahatag po o mga dyan pagtulungan sa anong mga anak nga dapat ang ipasunod nila. So dili man na sa edad ng pagrespeto. Dili na magmatag edad tuguang bata sa kadina bisag unsa pa ka kinahanglan nga dyan ang respeto. Kamo na pinaka-importante na dyan ang respeto. Nagawa ang respeto mo na sa magugat kasagaran sa kagugat. Magugat kasagaran sa away. Okay, so sunod na pa ba gusto mo? Kaya pamaha sa anak at Kristanito. Amen.
Yan, paro sa Japo, kung nakatiligan na kanyang ha? Wa na igugma, yan nabutaw sa ilang una-una kung sino nakikasod sa ika, kanang kasina. Oo. Dawaton kamuturan. Mara malimot sa tayo. Salamat po sa inyong pagkakadala. Katinawag nga na hutang konsensya, hanap ko rin ang adlaw-adlaw. Ang nakatagang grasya, at sinabuhi, ang higay ko mga katalagman. Muli ang mundo. Tapos ang sabing. Anak mamay ibutang niya. Isa man ini, sama ni. Blood. Nak kay di na pwede ibalik. Makadaba daw, dali. Sama ni. Sabi. Uy, kabaw ka. Uy. Terus. Ayun na raw hata kanya. Kaon. Sa inyong bumawan ng mga tulong sa bitaw, tinawag bitaw dyan na. God first. Tagin. Lord, na mga pagkaon na mga kubangan namahan iblis ko na mga pakadugang ikabasket sa mga kasakit sa kakawanan ng Lord. So, ang kanya naman itong namahan din mga mahinog ng kabusan. Ang kanya namahan, ang isalig isigyan, kasalamatan. Pinagi sa lubog sa anak ng Ginoong Kristo, ibugan sa asisyon ni Mama Mary, mga pagkabutan. Amen. Kaya Tuhan, sa mga Kristus, pagkutan po. Amen. Okay, ito. Sinapunta na ang atong magabuhaton karon ampo sa Ginoo. Kaya nang ano, kita atong kinabuhi inuwaman naman ng kalibutan. Ilang lang na doon, ang atong konsensya, ihalag ko Ginoo adlaw-adlaw. Among kathatag ng grasya, kataas sa kinabuhi. Iligay sa mga katalagman. Una ang inyong ninyo. Kaya ako, iguang na ko. Wala. Sa sunod ng mga tuig, bawag makita pa pa taas. Muna, hemang nindo na kinanglan ka doon. Ang atong number 1, ang atong Ginoo. Kaya mong kundi na maghatag nato sa atong kinabuhi. Kung kuha sa atong kinabuhi. Kinanglan na ato siyang hinungdan magkakadlaw, kasalamatan, sa mga grasya, at kinabuhi na itong nadawat. Na hanapunta na muna ang magpaninyo. Okay, salamat. Muna sila rin daghan na tanaa. Bisag di man kompleto. Ang atong reunion is grabe kadaghan. Unexpected yun. Nangabot halos tanan sa Bohol. Bisag di may kompleto. Bibog yun may kaayo. Nag-live si Kuan. Si Alice ang ginapag-live list. Kompleto. Bitaw. Okay ra, mag-live ka. May problema. Pamangingnan. Wa na igugma, yan nabutaw sa ilang una-una kung sino nakikasod sa ika, kanang kasina. Oo. Dawaton kamuturan. Mara malimot sa tayo. Okay, salamat po sa inyong pagkakadala. Katinawag nga na hutang Lord, na mga pagkaon na mga kubangan namahan iblis ko na mga pakadugang ikabasket sa mga kasakit sa kakawanan ng Lord. So, ang kanya naman itong namahan din mga mahinog ng kabusan. Ang kanya namahan, ang isalig isigyan, kasalamatan. Pinagi sa lubog sa anak ng Ginoong Kristo, ibugan sa asisyon ni Mama Mary, mga pagkabutan. Amen. Kaya Tuhan, sa mga Kristus, pagkutan po. Amen. Okay, ito. King, ano King? O, nako. Asara mo diha. Pwede ka ba yun? Namulat makakaon lang migin nagmay dako na niya ng kalipay pag Isip na mga isip. Ay, nagpito ko. Cause I need
Dito. Dito. Muna kami mga baji ni puro apo. Muna kami mga baji. Kaya man sila nangabot, ako pa rin sa pa-picture. Muni kadaghan, di pa sila mauog, nagtapok pa mitinan labihang daghana. Muna sila apat na kaiksoon, in commercial, in city, yo alo, yo boy. Hapon, salamat Lord, mata na sa kusbay, gikan Miss Dagat. Salamat ka dyan Ginoo. Wabay mo pasagis biyahe na mo. Okay rami. Sa pabot sa dagat. Okay gihapon. Bisag diwa may kompleto. Enjoy gihapon. Sunod natin ta na sunod ko no na makompleto ming tanan. Sa pamilyang Bertudaso Caños. Salamat. Amping tang tanan.